Danog mo kataw ba? Kung magtagalog na pertidaw gahiya. Dili mi pareha ninyo hilig na mo chismis. Mas maayo po ninyo mo inilis. Abi siguro ninyo wa mi mga grado. Diha mo na sayap kami mas edukado. Isa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang bisi amo kayang presidente. Ug kung sports na natong istoryaan, sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupik sa naagian. Pinakasikat, pinakadato si Pacman. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya na mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko.